ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP alas 5:10 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, gibalaban ang dulan sa 20 ka mga panimalay na sunog sa sunog nga maigo karong hapon sa Barangay Tinago, Dakbayan sa Subo. Cebu City 4PH Residential gilusad na karong hapon. Tag 20 peso nga kilo nga bugas humay mahimong mapalit na sa mga benepisyaryo sa probinsya sa Sugbo sugod karong Abril 15. Mga bus, taxi ug V-hire drivers o conductor gipaubo sa kinalit nga drug test sa PDS-7 uban sa LTO-7 ug ang mga ahensya sa gobyerno aron pagsiguro nga walay tigamitan og illegal nga drogas nga nagbiyahe. Unom ka drivers nagpositibo sa paggamit og shabu. Headlines. Mga rota sa libreng sakay sa Mandawi nadugangan pa. Mao kito mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide. Ayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Muhatod sa ato mga balita news updates. Adong Lunes, Marso 30, 2026. Kumusta man yung kahaponon karon? Lunes Santo na mga kasama. Video ni Aksyon na Oga, Kibra, minong sa girighanon sa mga sakyanan karon sa kadalanan. Atong i-check karon taon-taon ang lugang pang-update karon sa gawas nga bahin. Labi na kay kaliwa sa nagiti nga kainit kaganina. Ngay sunog nga ni Ulbo sa Barangay Tinago. Karong taon-taon ha. Alang sa lugang pang-update. Naminaw sila mga radyo karon 612. Mayong hapon niyong tanan sa ato mga drivers nga nagpaminaw. Ato mga overseas Filipino workers OFWs nga naka-tune in karon sa DYHP. Maayong adlaw. O karon aritas detalye sa ato mga balita. Cebu City 4PH Residential gilusad na karong hapon. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bulunos. DYHP Tatak RMN Report. Gilusad na karong hapon ang Cebu City 4PH Residential Park sa Barangay Pulang Bato sa syudad. Kinibukas pa ng mga subanon nga gusto makabaton og condominium unit sa mas barato nga presyo. Ang developer na ining Dio Homes butokod sa 9 ka building sa naisgutan napit alang sa maong katuyuan. Patod sa presidente sa Dio Homes nga si Danilo Ortiz, yakapin sa 3,000 ka mga unit ang ilang itanyag gadto sa mga subanon. Kini pinag-usab sa housing loan sa Pag-ibig Fund nga makatiran og 1.8 milyones pesos nga impason sud sa 30 ka tuig. Suman ni Ortiz nga ang siyam kanang building nga unang gitukod. Andam kuno haman og mahimo nang okupahan sa mosunod nga mga buwan. Ang matag unit ini dunay tagduha ka bedroom o kini fully furnished na sa tanang kagamitan. Kasama mo sa Barangay Pulang Bato, kini ang inyong radyo man, Eli Bolonos, DYHP, Tatak, RMN. Kasamang Eli. Yes, mga Aida. O, nainangutan na din, tagpila man ang unit diha. Maotong sa mga Aida, 1.8 million, unya impaso rin sa 30 katuig, burag dunay binuwan nga amortization sa mga Aida nga tag 70,000 kapin. Okay. So, nindot ang mga lugar, ningaw, no, ang mormanig usan ni siya ka compound sa mga Aida kay gililiban ka ng 19 ka building ang tukuron, unya, muukupan ni og kapin sa 3,000 ka mga unit sa mga Aida. So, 3,000 ka mga unit, 3,000 po ka mga, kining mga individual, kining kapamilya or individual ba nga gustong upalit og unit sa mga lugar. Pero dili ka kamalit dito ka sa mga Aida og unit kung dili ka membro sa Pag-ibig kay Pag-ibig sa Pag-ibig ka sa mga Aida. Sa ato pa sa pagkakaroon na nabay mga naka-avail, naka-reserve o baka ready to occupy na pohon-pohon o nakasugod na sa pagbayad? Doon na nakunoy ang mga ahente kanilang ito nga ilahang ipahibaw sa publiko nga andam na. Mudawat sila og reservation so far kining liwag ko na gamay kas mangili kay medyo ni kating ate mo ang signal ganina okay na to karon murag ni choppy. Go ahead. Okay. Kana
So far, mao pa to ang hatag nila nga presyo kasamang idea sa matag unit nga doon ay monthly amortization nga 7,000 plus. Kaya kini mang matag unit ini nga tagduha ka bedroom nya. For instance, computer, doon ay bedroom, doon ay kining living room, kining mga salaset, doon ay kining lutuanan, doon ay tanan-tanan, doon ay aircon nga i-appeal ka sa mga idea. Ikaw na lang juga mo puyo dito. Ito, okay na sa pero full unit. May kay fully furnished na. Sa ato pa, usama, naka tanaw man ka diya, personal loss ocular inspection, naka-reserve na ka? Dito kay dito dapita sa kuan kining ato ang kuan ba cellphone unya di bati pa kayo og daan dito subok pa kayo mao mo palapat sa daan sila mo develop kung musugot ang kagamanan sa bayan ini ididak lang sa so planning dito sa trigo the government pa mo palapat so tapos na ni ang puyo dito kung mamana pa Di ka salamat kasamang Eli. Kasamang Hides. Digan kay salamat sa imuhang report. Super lang. Lenyo rad. Radyo mo nationwide. Digan salamat Radio Man Eli Buluno sa report. Sa hinapos nga bahin sa report, kasamang Eli medyo cutting out ang signal. Gamikan kay naato sa Upland Barangay sa Dakbayan sa Sugbo, gamikan sa paglusad. Nining Cebu City 4PH Residential Park diya sa Barangay Pulang Bato. Live and dalagikan sa Pulang Bato kasama. Daghang salamat kasamang Eli Bulunos. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:17 na sa kahapon sa tantaga 20 pesos nga kilo sa bugas na mahimo na mapalit sa mga benepisyaryo sa probinsya sa Sugbo karong Abril 15. Apan nasira na to diris DYHP nga doon na mga 20 pesos NFA rice nga gipangbaligya karon sa mga satellite areas gali sa Cebu City Plaza Sugbo karong adlaw sukad gagarinang buntag. Baligyan nagsugod ang 20 pesos per kilo nga bugas. Diya sa may Plaza Sugbo, diin priority mo ang mga senior citizen, PWD parent o mga drivers mga kasama. Apan sa probinsya sa Sugbo, magsugod na usab nga mapalit sa mga beneficiaries karong Abril 15. Kasama mo sa Balita Radio Man, RB Veloso. DYHP RMN Report. Mahimo na nga makapalit og tag 20 pesos matag kilo nga bugas sa mga sektor ug mga trabahante sa lalawigan sa Sugbo nga labihang naapektuhan sa pagsaka sa presyo sa lana. Gipebaw ni Gigi Sanchez, Cebu Province Agriculture and Livelihood Consultant, nga ang pagpaninda niini sugdan na karong Abril 15. Kini subay sa pakigtambayayong usab sa National Food Authority kun NFA 7 aron nga makakuha og 20,000 kasako sa bugas alang sa pagpatuman sa maong programa. Tumong niini nga maminosan ang epekto sa padayong pagsaka sa presyo sa pagkaon tungod sa pagsaka sa presyo sa gasolina. Lakip sa mga makapahimulos niini mao ang mga kabos nga pamilya, senior citizens, persons with disabilities kun PWDs, solo parents ug mga benepisyaryo sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps, apil na ang mga driver sa jeepney ug tricycle. Ang mga kwalipikadong benepisyaryo mahimo kini makapalit og kutob sa 30 ka kilo nga bugas matag buwan apan hangtod lang sa 10 ka kilo matag transaksyon. Samtang ang mga mag-uuma sa humay mahimong makakuha og hangtod sa 50 ka kilo matag buwan. Samtang ang mga mananagat limitado lang usab sa 10 ka kilos matag buwan. Gipebaw sa kagamhanan nga ang kwalipikadong mga benepisyaryo gikinahanglan nga mopakita sa ilang sector specific identification sama sa Senior Citizen ID nga gi-issue sa Office of the Senior Citizen Affairs, PWD ID, gikan sa Persons with Disability Affairs Office o Department of Social Welfare and Development, ug ang certification isip benepisyaryo sa 4Ps. Alang sa mga trabahante sa transportasyon, gikinahanglan usab nga mopakita og ID nga gi-issue og endorso sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB o sa ilang lokal nga kagamhanan.
Kasama mo sa lalawigan sa Subo. Radyoman RV Velocity Way HP, tatak, RMN. Kadto nga balita hatod ka nato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress ug mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:20 sa kahaponon sa atong i-check ang update sa sunog nga nigo sa Barangay Tinago karong hapon. Dakbayan sa Sugbog sa uban pang report gikan karon sa gawas nga bahin Radyoman Joseph Quijano, JQ. DYHP Tatak RMN Report. Yes, salamat ka sa mga radyo manaay no, gibaba kapin sa 15 ato sa 20 ka mga palimaay ang totally damage ning natamong sunog karong hapon diha sa may sitio negative sa Barangay Tinago dinhi sa Dakbayan sa Subo sa pagka alas 3:01 karong hapon gideklar kining fog under control na ang fire under control na kining maong sunog diha sa naisgutan ka lugar. Si Tinago Marie Captain Philip Parsiaga nga atong interview kaganina nga nagsugod ang kayo gikan sa karaang panimay nga duha ka andana unya ang origin sa kayo diha sa may second floor sa mga panimay diin dunay duha ka pamilya nga nagpuyo nini ang usa ni nga nagpuyo nga diha sa ubos nga bahin anak sa barangay konsyal sa Tinago. Sa pasilang imbestigasyon nga gihimo nga gingong electrical faulty wiring ang hinungdan sa pagkasunog sa mga panimay diha sa interior portion sa may sitio negative sa Barangay Tinago, Cebu City. Upang dino kumpilay danyos nini ug way gitaho nga dunay naangol o na missing ni mao nga sunog samtang matod pa ni Kapitan Arsiaga nila pasusiyon kung pilagi ka mga pamilya o individual ang napiktuan ni mao nga sunog ang ilang tiboryo nga puyan mao ang Tinago Gym niya ng mga fire victims sa pauga sunog diha sa niskutan nga lugar ni karga ng kontrolapan dihari panahon o dinay higayon nga dunat ni ulbo nga kadiyot lang nga kayo sa establishmento nga dool sa Parsin nakakuha na ito nakahandok sa mga lumulupyo sa niskutan nga lugar pandala sa kuwing nga napaong sa mga responding firemen diha sa Parsin na kinidag alas 3 ang takla sa hapon. So far, no, mapala ang update sa pagkaroon sa mga radyo na AIDA sa natabong sunog karong hapon diya sa masityo negative Barangay Tinago din sa Dakbayan sa Subo. Samtang ang ginatan sa trapiko medyo hawan-hawan ron moderata ang dagas sa kanan posibleng ubanan ni mo biyahe o ubanan ng uli na sa sila ka mga probinsya apan so far atong isurisab ang mga bus terminal dito makayod dagdasok no ang mga pasahero posible mahapon pa ni sa Anlong Miyerkules sa Miyerkules Santo mauli ay kini mga narabaho pa kay na trabaho karon og maog sunod adlaw so posible mga Miyerkules Santo sa hapon magdasok na ni mga pasahero na muli sa transaksyon ng mga panimay transaksyon sa mga probinsya dinhi sa probinsya sa Subo. Ikadali sa gawas sa Orbon sa Patola ko ni Radyoman Joseph Quijano DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. Inga salamat Radyoman Joseph Quijano o kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Ikaw ba naghambid og sakit karon panahona mag DTX 500 na matag adlaw duna kini siya tinikan sa palya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mubo kontrolado ang imong BP ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw makatama makapanidot sa imong tulog makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o guban pa. DTX 500 your best choice against diabetes-induced hypertension. Samtang sa dugang pang balita mga rota sa libreng sakay sa Mandawi, nadugangan pa. Kasama mo sa Balita Radyoman Ken Galanea. DYHP Tatak
RMN Report. Sugod ka ganinang buntang nadugangan nagtulo ka mga bago nga rota ang libreng sakay sa nakbayan sa Mandawi. Ang libreng sakay program gipatuman sa lokal nga kagamanan sa syudad para pagtabang sa mga commuters sa luwas sa padayong pagtaas sa presyo karon sa mga produkto petrolyo nga nakapekto na usab sa presyo sa mga palaliton. Ang bago nga mga rota nga mugikan sa KFC Mandawi duol sa Magikay flyover paingon ngadto sa Save More og pabalik. Ikaduha mao ang gikan sa Shell sa sentro og merkado publiko paingon sa flyover sa Magikay. Samtang nga ikatulog ang bagong rota gikan sa Save More paingon sa Mandawi City School of the Arts. Ang libreng sakay adunay biyahe gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag ug sa hapon alas 4 ngadto sa alas 7 sa gabi sa matag adlaw nga Lunes hangtod sa Biyernes gawas lang kung matunong og holiday. Una nang gipadagan sa lokal nga kagamanan sa syudad ang libreng sakay nga dunay rota gikan sa Mandawi City Hall paingon sa UCLM og pabalik. Subay nini sa Mandawi City Mayor Jonky Uwano naglaom nga makatabang sa mga taga-syudad sa Mandawi dili lang sa mga estudyante kundi sa uban nga mga sumasakay ang nagdagan karon nga libreng sakay program sa syudad. Allocate tag 40 million for this year kaning mo rent gyud data ning mga buses pero karon tumas pahita mo taas maging gasolina renta EV na lang. Good for 1 month monthly basis na lang ato until kung balik to back to normal na ni siya basi padayon na tato ang kato at base sa 6 month kubog atong i-identify. Si Mandawi City Mayor Jonky Uwano kasama mo sa nakbayan sa Mandawi ang ini Radio Mancan Galinea Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:26 sa kahaponon. At ang DYHP Answer to Win promo karong hapon na mga kasama 200 pesos GCash alang sa swerteng mananaog. Og naka-follow usab sa ato ang DYHP Ribbon Cebu Facebook page o Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo. Og i-share ato live program karon na DYHP News Updates. Ang ato pangutana sa yun ra kaayo. Unsa man tong city, asa man nga LGU, asa man nga syudad. Ang nagpatuman og libreng sakay nga dugang pagyud og rota karong adlaw. Asa yun na kayo sa report ni kasamang Kian Galinea unsa man to nga LGU, asa man to nga syudad. Ni pahigayon og libreng sakay unya didugang pagrota karong adlaw aron sa ingon bisad sa nagbay mga pamaagi makatabang ang maong Cebu maong government bikan sa kakrisis karon sa panahon. Tubag na mga kasama, i-comment ang inyong answers karon sa ato ang DYHP News Updates comment box. Aron ka mo direct chance sa makadaog og 200 pesos GCash. Ato balik ko na ato pangutana asa man nga LGU ni himo og libreng sakay dugang pag mga rota karong adlaw. Ang inyong tubag mga kasama, i-comment lang sa atong live program o siguraduha nga inyong gi-share ang atong DYHP News Updates live program karon. Like, follow DYHP Ribbon Cebu Facebook page at Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo kay na dunay blue check mark. At oras sa 5:28 dugang pang balita, bus, taxi o VHR drivers ingon man conductor gipaubos sa kinalit nga drug test sa PDEA o LTO7 o sa uban pang concerned government agencies. Adunay mga nagpositibo sa kinalit nga drug test, unom nagpositibo sa paggamit og shabu. Kasama mo sa balita Radio Man Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Aron pa siguro nga luwas ang mga manakayay nga mauli sa nagtagsitagsa ka mga probinsya sa Visayas nunod sa pagtimaan sa Semana Santa, ang Philippine Drug Enforcement Agency 7 uban sa mga ahensya sa gobyerno sama sa Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board ug ang mga kagamanan sa Dakbayan ug lalawigan sa Sugbo milusan og kinalit nga drug test sa mga driver sa bus, taxi ug VHR sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal karong adlaw. Amo nga drug test kabahin kini sa Oplan Harabas kag gipatuman sa PDEA 7 aron pagsusi kung wala by drivers o konduktor na tigabitan sa legal nga drugas nga peligro sa disgrasya sa kadalanan. Gipaibaw sa PDEA 7 nga mapud ngadto sa 347 ka mga drivers o konduktor ang nahuman na sa pag-drug test. 127 nini sa South Bus Terminal samtang 150 ang sa North Bus ug dunay ni siyam aga nigawas ka nagpositibo sa paggamit og shabu. 3 ka taxi driver ug 5 ka bus drivers ang positibo sa South Bus samtang usa-usab ka taxi driver sa North Bus. Mato ni PDEA 7 Director Joel Plaza nga aga mga namigawas nga
nga resulta nga nagpositibo sa drug test, ila pa kini nga ipaubos sa confirmatory test ug kung mao gihapon ang resulta, ila kini nga iduso sa local government unit sama sa kagamanan sa syudad sa Sugbo nga dunay programa niadtong mga tigamitan sa illegal nga drugas. Ang katong mga nag-positive, we will refer it to the local government unit here, maybe in Cebu, Cebu City, para magkaroon ng assessment unsay akma nga intervention for them. Si Director Joel Plaza, apan gipahibaw sa Regional Director sa LTO7 Attorney Wendell Dinglasan nga ma-revoke yun ang lisensya sa driver o konduktor nga nagpositibo sa paggamit sa illegal nga drugas. Mato ni Dinglasan nga dili mohatag og second chance ang LTO sa mga driver nga masuta nga kinitigamitan sa illegal nga drugas tungod kay seguridad sa mga pasahero ang ilang gihatagan o proteksyon. Samtang ang direktor sa LTFRB7 abusamin matuan mibutyag nga mahimo nga magatubang usab og sanksyon ang operator sa mga nagpositibo sa drug test. So number one, ang pwede ko lang sabihin is yung sanction namin administratively sa LTO. Pag nag-positive yan, automatic revocation yan sa amin. But without prejudice to other penalties and punishment sa PNP, sa korte natin, according to law. Revocation agad? Wala yes. ng warning? Wala na. Bakit wala ng warning po? Seryoso po kasi ang pag-positive eh. It's directly connected to the safety of our public. Ang natural, if proven na after the confirmatory test, na positive nga sila na gumagamit ng droga, definitely may liability yung ating operator. Gipasalig usab ni Dinglasan nga dunay mga personnel sa LTO7 sa kadalanan uban sa ilang counterpart nga mag-checkpoint aron masiguro nga ang mga sakyanan nga nagbiyahe ug dunay mga sakay nga mga pasahero luwas ba kini nga sakyan. Ang natin dyan is meron kaming mga points, checkpoints, certain points na pinapadala ko yung mga tao. I hope the public would understand na pagka talaga Semana Santa, medyo malaki yung presence ng law enforcement. Si Attorney Wendell Dinglasan, gipangnatawan nga magsugod na ang pagdagsa sa mga pasahero nga mamauli sa probinsya aron dito magtimaan sa Semana Santa uban sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Hugot nga seguridad ang ipatuban sa kapulisan sa mga bus terminal sa Sugbo, gani doon mga sniffing dogs ang ilang ipang-deploy aron pagsusi sa mga bagahe. Walay no makarawat og hulga ang kapulisan ning panahon sa Semana Santa. Kasama mo sa South Bus Terminal ang inyong radyo man Arbo sa Mandriwa HP, Tata Karamen. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:31 sa kahaponon ato balikon DYHP Answer to Win promo ato pangutana karong hapuna. Asa man to nga LGU ni pahigayon ng libreng sakay diyan karong adlaw ni puno pa og dugang rota aron maka-save sa pamasahe ato mga sumasakay diya sa Mandawi. I-like o follow DYHP Alimen Cebu Facebook page o Facebook page Attorney Rufil Fernandez Banyo kaya doon ay blue check mark o i-share tong live program karon 200 pesos GCash alang sa tong suwerteng mananao. At oras sa 5:33 na dugang pa mga balita sa to pagbalik human sa mga pahinumdum.